Minahal nga mga igsoon sa pagtuo. Sa pag-abot sa panahon sa ting pamulak, ang kabukiran o kapatagan nga natabunan sa snow sa ting tugnaw mabuhi pag-usab uban sa lunhaw nga tanom ilawom sa init sa adlaw. Sama sa pagpukaw sa kinaiyahan ng atong kasing-kasing usab mubati og kabag-uhan. Andam na nga mulihok, mulimpyo og magsugod pag-usab. Usa sa mga labing abtik sa ting pamulak maong mga mag-uuma. Human sa pagpahulay sa ting-ani, ilang andamon pag-usab ang yuta, pagbungkag sa ligon nga yuta, pagtantang sa mga bato ug pagpatambok niini. Ang matagla kang importante aron mamunga kini. Bisan sa tibuok paningkamot ang ani magdepende gihapon sa init sa adlaw, ulan ug hangin. Apan lahi ang pagpangandam sa kasing-kasing. Kung ang kasing-kasing mahimong maayo nga yuta, ang matag binhi sa pulong sa Dios mamunga pag-ayo. Sa usa ka gatos 60 o 30 ka pilo, walay kahadlok sa kapakyasan hinuon kalipay sa pagmintinar sa maayong kahimtang sa kasing-kasing. Ang maayo nga yuta nagrepresentar sa kasing-kasing nga naminaw ug mutuman sa pulong sa Dios nga walay pagduha-duha. Ingon sa Isaias kapitulo 1 bersikulo 19, kung andam kamog magmasinugtanon, makakaon kamo sa mga maayong abot sa yuta. Bisan pa kung imong kasing-kasing sama gyapon sa gahi, batuhon o tunokon nga yuta, ayaw ka wala og paglaom. Ang kabag-uhan dili lamang para sa pipila, sugdi karon og andama ang imong kasing-kasing uban sa pagtuo. Giingon ni Jesus sa Mateo kapitulo 13 bersikulo 8 nga ang maayong yuta maong nagdala og bunga. Wala kini mga babag sa pagtubo. Dili sama sa kasing-kasing nga agianan nga gahi tungod sa garbo ug nagdumili sa pulong. Ang maayong yuta humok og andam mo dawat niini uban sa pagtuo. Dili kini mo pili sa sugo sa Dios. Pananglitan kadtong adunay gahi nga kasing-kasing nagdumili sa sugo nga higugma ang inyong mga kaaway. Apan ang maayo nga yuta mo dawat niini sa tibuok nga kasing-kasing. Ang uban magunahuna unsaon ako paghigugma sa nakapasakit kanako. Grabe na kaayo ang gipangayo sa Dios og modumili sa pulong. Apan ang maayo nga yuta mo tubag. Gipasaylo ko sa Ginoo nga usa ka makakasala. Kinsa man ko nga dili makapasaylo. Bisan lisod ang ingon nga kasing-kasing maningkamot nga mausab, magampo og mahigugma. Madawat ang pulong sa Dios uban sa kalipay, bisan pa taliwala sa kaugalingong panghunahuna, kasinatian o kahibalo. Tinuod nga daghan sa espirituhanong butang lisod sabton sa panghunahuna sa tao, sama sa walay kamatayon sa langit o ang Dios nga walay ginikanan. Ang milagro sama sa rainbow bisan walay ulan o kaayuhan pinaagi sa pagampo gibalibaran sa mga gahi ug kasing-kasing. Ang uban gani mo dumili umuhusga sa mas lawom nga espirituhanong mensahe. Apan kita nga saksi sa gahom sa Dios mituo tungod sa atong kasinatian. Ang gahi nga mga kasing-kasing na lanay ug ang pagtuo kay mitubo. Bisan pa ang pagtan-aw lang sa milagro dili igo. Kung dili tantangon ang sala og buhion ang kasing-kasing, mahimong mailhan lang ang Dios apan walay tinuod nga espirituhanong pagtuo. Mahimo kini usa ka uga nga kinabuhi sa pagtuo, walay tubag og panalangin. Karon ang panahon sa pagpangita og grasya sa Dios ug pagbungkag sa yuta sa kasing-kasing. Ang kasing-kasing nga maayo nga yuta modawat sa pulong, bisan kini masakit o modayig og amen. Ang gahi nga kasing-kasing mo pangatarungan ug mo pasipala. Ang humok ka kasing-kasing nagtinguha sa grasya modawat sa balang espiritu ug malipay sa mga testimonya sa uban. Apan ang sirado nga kasing-kasing mapakya sa grasya bisan pa naa sa dapit nga puno niini. Dili mo tuog mo pangutana sa pagtuo sa uban. Ikaduha, ang maayo nga yuta walay mga bato. Ang mga batuhon nga kasing-kasing madawat ang pulong uban sa kalipay apan kutubra sa pagtuo. Wala nila kini buhata. Ang maayo nga yuta mituog mituman. Walay babag nga kalibutanon o binuang. Busa ang pagtuman sayon ug mas malinawon. Ang gamot sa pagtuo mulalom ug bisan unsa pa nga mga pulong mutubag ang kasing-kasing og amen ug oo. Bisan pa sa pagsulay nagpabiling lig-on ang maayong yuta. Si Jesus mismo ang labing tinaw nga ehemplo. Bisan siya anak sa Dios, lisod ang iyang kinabuhi. Nataw siya sa unod, walay espesyal nga kahimtang ug permi gisamok sa kaaway. Apan wala siya matayog. Nagserbisyo siya mihigugma bisan sa mga nagdumot ug mituman hangtod sa kamatayon sa krus. Yang kinabuhi nagpamatuod nga ang pagtuman dili sayon, apan posible pinaagi sa gugma ug pagtuo.
Kun tantangon ang mga bato sa kasing-kasing ang pagtuman sa pulong mamahimong kalipay, dili usa ka burden. Ang mga haligi sa pagtuo wala magduduha sa paghalad sa ilang kinabuhi tungod sa ilang gugma sa Dios. Ila kining gisaligan kaysa sa tanang butang dinhi sa yuta. Ang kasing-kasing nga walay bato magpabiling matinumanon sa pulong bisan sa kalisod. Iyang gipildi ang mga buhat sa kaaway ug mibunga sa espiritu. Giingon ni Jesus sa Juan kapitulo 4 bersikulo 34, ang akong pagkaon mao ang pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. Ang iyang kalipay nagikan sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, dili sa kaharuhay. Minahal nga mga kaigsunan. Ikatulo, ang maayo nga yuta walay mga tunok. Ang kasing-kasing sa tunok ko na puno sa kabalaka, sa kalibutan ug sa limbong sa bahandi, ug dili mamunga ang pulong. Bisan pa kung ang usa magpakaron ingnon nga nagtuman sa pulong kung adunay tinago nga kaibog o tinguha sa dungog kini magdala sa kalibutanong hunahuna. Mahimo nga gamiton ang pulong para sa kaugalingong benefits, apan walay tinuod nga bunga. Apan ang maayo nga yuta mutuman sa pulong sa Dios ingon nga gisulti. Tungod kay ang unod-nong hunahuna gilaglag na, wala na'y panagbangi sa sulod. Ang pagtuman natural o ang tanang buhat nga is resulta sa pulong kay mamunga. Sa buluhaton, paghatag og pagpanudlo ang Dios mo padayag sa panalangin sa 30, sa 60 ug sa kagatos kapilo. Sumala sa Mateo kapitulo 13 bersikulo 23, ang maayo nga yuta kay maminaw, masayod ug mutuman sa pulong. Makasabot kini sa kasing-kasing sa Dios ug makadungog sa tingog sa balang espiritu. Bisan sa pagkaon ug pag-inom kini buhaton alang sa himaya sa Dios. Mga igsoon sa Ginoo, si Abraham usa ka tin-aw nga ehemplo. Sa dihang gisugo siya sa Dios nga mobiya sa iyang yutang natawhan, siya mituman nga walay pagpanuko. Kung mupilit siya sa kaharuhay o nagdumili sa paghalad kang Isaak, lahi unta ang iyang istorya sa pagtuo. Apan tungod kay ang iyang kasing-kasing maayong yuta, siya mituman og nahimong amahan sa pagtuo. Pinaagi kaniya gitukod sa Dios ang katawhan nga pinili ug siya midawat og daghang panalangin dinhi sa yuta ug sa langit. Niining panahon na gitawag usab kita sa Dios sama sa pagtawag kaniya kang Abraham, aron mahimong maayong yuta ug mamunga og bunga nga magpadayon hangtod sa kahangturan. Hinaot nga dili kita muhawa sa pag-andam sa atong kasing-kasing kun dili mulahutay hangtod sa pagkahingpit sa espiritu. Karon na ang takna sa paghimo sa lig-on nga desisyon ug pagpuyo isip tinuod nga mga Kristohanon ug mamunga sa 30, 60 ug sa kagatos kapilo. Amen.